Di ata mo gawas unya. Dito ta straight ta balik ta sa atong giagian katong previous na tong video. Madto ta sa Kawayanon. Mutuyok ta diri sa San Miguel padulong sa Diklom and padulong didto sa Manolo Fortich nga Centennial Plaza. Musulod ta diya sa Jollibee nga Manolo Fortich Bukidnon sen. Then diri ta balik ta. Episode 2 ani nga road trip. Soroy-soroy na sad ta, no? Ano? Wow. Putada. Nayagianan diya padulong Daylayan dito. Daylayan Manolo Fortich Bukidnon. I'm not sure kung simentado na ba na diya padulong dito sa Daylayan gyud. Ubanin sa gunin niyo guys. So tara, let's go. Bigil guys. Alright. Grabe kapita ang ligid. Igor kay ko ni park dito sa skilid ta. Pita ang dayon. Nausapa kayo? Bagga kaya. Wow.
ta guys, right turn. Ato tas Kawayanon. Dito na yung church. Right. Extra careful kita pero midre. Jesus Chapel. Ay chapel na today. Yung sa bahay niya ako nang pita sa dikit. Ano sa akin na mawala pa. Mahurot. Oh, chapel. Oh. Jesus. Tara sulit. Church guys, church sa Kawayanon. Ano ka na? Ano ta? Tara guys, manang Kawayanon Church. Wow, tsada kayo no? Dire sa Barangay San Miguel, Manolo Fortich, Bukidnon. Alright, balik na ta. Right turn na. Luwagan ng isdalan dire. Huwag na kayo. Tag 3 lanes na. Dagan sakyanan kusog padagan.
Diklom na din guys, Barangay Diklom, Manolo Fortix, Bukidnon. Right, go na. Welcome to Barangay Diklom. Derechada ng dalan dire. Smooth na kayo, smooth. Dagko kayo ng mga truck. Municipal Hall, Manolo Fortix, Manolo Fortix Municipal Hall. Dahilayan. Next time makita ito. Basin mag-rough road dito. Diyan na kayo guys, kaya dili ko maka agi og mga rough road kay maluoy ko sakyanan. Ako nang diri ratas mga simentado na mga dalan para mapakita lang ako sa inyo ang view ba. Alright, diri ta ako kaning Jollibee. Di ata right turn ta. Dito din tagawa sa akong gitudlo kaganiya. Stop pa man so. Ulat na sa ta. Alright, dirita guys. Right turn. Grabe ning bang nga mga motor yung singit gyud. Kita naman ta nga nay signal.
Ligo rata ng tuyok-tuyok guys. Wow.